Hi, si Manang Helen eh. Hi, madung buntag. Ako na pud ni si Manang Helen. Karon Enero 15. Nakita man yung ni siga na ag langit sa kay sigiliguan, nagtanamig kahoy. Munang na ako diri kalibunan kay mga hoy ko. Kay labong ning init. Tatay? Yan na! Uban ka, day? Tuang tiri. Tuang tiri sa liana. Mga hoy lagi ko ron kay kuan, kay narabak ko order nga biko og suman karong Pebrero 4 kang mimiyanyas ko. Ani pangandaman kay injag mag-uwan na pod. Lisod og way kuan, way kahoy. Kay Muban ka? Dali. Lisod man magsuman og magbiko og way kahoy kay kahoy mlihang gamit mo nang pangandaman ha bisag lazo pa kay basin deg sunod si manag mag uwan na pod. Arang lisod rag way kahoy lagi. Dali day. Unsa man mo gida? Nasaliana na. Dala ko mga hoy si babaw sang bay. Ubang ka day? Inahay. Dili, inahay. Hi. Uban ko na nahilin mga hoy. Huwag kong nailin mga hoy. O kami aliana karon mga hoy. Dili day. Saka. Ato saka kay kuan. Mga hoy lagi ta. Hinay ha. Sabi ini tara bagid. Pagtung sa dani. No ko. Anda ko mga hoy to daan ni. Kay. Tara kawat day. Ha? Kawat. Gihangat naman ko. Dali ka hangat. Hangat dali lagi kahangat kay karon naman naka saka danis babaw. Nailin. Oh. Ano man? Nailin. Na. Duwa ko pakpak sa wing nailin. Anong duwa magapak sa wings? Kay puwasan man eh. Bakay di ka puhon. Nga dugo-dugo nailin. Ay dugo-dugo. Ning kulor. Dili ka mangitag dahon, nami dahon ha. Dahon sa kuan. Dahon sa mahogani. Kaya di ay. Hindi bang gihangat man ko. Dali ka hangat. Lagi, tukaron man. Paingot mangani ko. Ikaw ka palinta. Ano po? Mapalingot pod. Gihangat lagi ka. Gihangat ko no pod siya. Kaya na magud mianis bakilid. Dali buto ni nailin. Kana nga mang signalan to sunahan, mas pungtod. Kay daw ras bay malantaw ra kamong bay daning kamong kahudyan ni babaw. Ta kamong bay sa ubos to ah. Ta kamong bay sa ubos. Labing hangata. Nabi na maak dai ni ba ron dai? Sige na to. Ito ko. Ito ka dito. Dari? Dala ka kamaligid ka. Asa ba? Dala na. Dari? Dala na. Naigo kasi pag ito kamay. Dari? Ibugay. Ada ba sa init day? Natulog ka day. Barin dari lagi ah. Barin. May huwag kamera dari lagi. Mana, dato kanin ko to ah. Sige may ganto. Dari lagi. Na. Ato. Nandoon sa sa init. Dari. Dari kanin ko. Ano ka naigaan? Siya baka ka naigaan. Nalingkod. Pwede mo sa panikod. Anong ko na?
egan. Di makan egan. Ito baka kang egan. Ha? Di man yung kamu egan ha? Ya, harus ke kiri. Bakod na. Ha? Bakod na sa kiri. Ha? Mana kang gipukaw? Ha? Lagi nagaban na hilin mga huy. Oh, may nagmaa ka, di ba ni? Eh! Ligid na ka ni day. Ha? Ligid ta. Gana. Agay. Eh! Nadari ko eh. Ginawa kang koy-koy? Ha? Ginawa ka? Koy. Matukan ni kubid. Ito Ha? Ito Itlog ni dya. Kaya Ito na ipadani mo. ang tundo na. Ha? Ang tundo na. Ang donut. Ito yun nun. Uy, hanggang tundo na ka. Ito nga, ito yung lang. Uy! Hanggang tundo na ka. Angat maday. Habulin ka to. Agaw sa. Pwede ka gamay pa. Lado di. Ha? Lado di. Lado. Nakakagya ka na din. Ha? Nakakagya na. Ha? Asa na kumain. Aday? Asa kumain. Yan na. Namawat niya magigwa. Po. Hindi na ka? Ha? Ang kamot ni. Ha? Ang kamot ni. Nasaan yung kamot? Ano na? Ngayon natin kabakubag. Ngayon. Hindi ka hapon. Hapon. Ngayon kabakubag. Tag. Wala lagi. Tag. Wah. Ha? Musim di puntag na. Ibag. Hoy, ginoo ko bakilida. Aduh, bakilida man ni. Ang putla sa ni na yun. Ang sabay putlon. Ang kamot. Ano man? Ano man day? Ano putlon man? Ano sa? Kay, muli na tarong tatawad. Ginoo ko. Hangata. May nag-andar dahil ni Brunday. Ato na kamo mungan ko sa kahoy. Ang sarap ng kamera nahagbang man natumba mag kamera. Ah.
ihangat ko. Yan lamok. Huwag ka lamok, aday. Ha, uli na ta? Ha? Muli na ba ta? Ano man? Kapoy na ka? Nasa kay... Wala ka, naog na ka. Kau. Una na kayo masulod na ko. Kaya magkakotakos ka ko eh. Grabe na ka na lamok. Lamok ka? Lagi. Ay buntag pa man. Huwag man ta naghaling. Sarang palis kayo maghaling ta. Yangat ko. Kadusingit ko. Wala ang pay talaga ng mga ahoy na kalasangan na ang kahoy gitapok. Ko. At sa taksaan na ni gakot na kay kuan bakilid. Ani paligid dito anam. Tibugday. Gawin mo day? Ay ring. Nagang tinapok na kahoy. Kanang hapoton ron. Salian na dia. Nakaw. Awa na hindi. Ano nang ipak? Hindi ka patay kog na mo. Wala ka. Baway sa ko. Kalijot kay grabe ng hangata day. Awa, kanong singat ko day. Kay munawag na koros bakili tagbangon kay grabe ng pakilid mo kuning ang gipangahuzan na. Pakilid na pulang kahoy dako. Nanis bakilid ani amang kahuzan. Kay og di ka mga hoy lisod na, way kasunglod. Ja. Lisod man ko purog mag sige na pukuan mo nang istak das niaging buwan katong nang raha ko hurot na. Mo nang karon hinahinay na pagupang raha kay labong niinit na. Ja karon di ay basin day mo palit sang kinahoy. Kay madon na laman makapag mamiso, maka kitag pangluod mo nang mga hoy ko kay mag-istak ko kahoy sa bahay. Ani pagkita din ang kahoy sunod adlaw og sa kadaghana. Kay naram ko sa bahay libot-libot ron. Kay init man ja. Wapoy mo yamar og palabarong panahon lang kay wa na magpalaba, mo kanila ko sa bahay. Mangraha ko ang isunod. Kay gagawa nang pud mo yamar og magpalaba, wa na pud ko kapanglaba. Mo kanila ko sa bahay og libot-libot. Mga ko sang tanom, sa sunod adlaw magama day kog bag. Maghimo kog bag kanang rumlon, kay nakakita kog rumlon hanggang kay agmamang Rosale Mayura na idang sobrang alilas. Atong ginang pangaduon kay hanggang magbag. Munang karon paghuwat nga buntag-buntag pa di pagkaduinit mo nang dako kakahuzan. Napo kog kahoy. Sa kita laman ta sunod adlaw kasi purmasang kinahoy. Bye-bye.